usa ka butang mahitungod ni ining tibuok nga sistema sa pag-alayon mao nga ang atong unang punto. Ang paggiya usa ka lig-on kaayo nga kamatuoran nga gitudlo sa Biblia. Mentoring is a very strong truth, lig-on nga kamatuoran nga gitudlo sa Biblia. Gipadayag kini nga kamatuoran diha sa basahon sa mga Salmo. Atong basahon, Psalm 78 verse 3 to 4. What we have heard, what we have heard and known, what our fathers have told us, we will not hide them from their children. We will tell the next generation the praiseworthy deeds of Jehovah, His power, and the wonders He has done. Atong tanawon mga igsoon, tagda kining ikatulong bersikulo. Una unsa ang nadungog og nasayran. Unsa daw? What we have heard and known, unsa ang nadungog og nasayran. Unsa ang gitudlo sa atong mga ginikanan or mga apu-apuhan. Adunay tulo ka butang diri, nadungog, nasayran, o gisulti or gitudlo. Kining tanan kay gikan sa kaniadtong mga panahon. Unsa kuno? Kaniadtong panahon. O kini may kalabutan sa mga butang nga natipigan o nasinati sa usa ka henerasyon. Nadawat nila, unsang nahitabo? Kining mga panudlo, but pasabot ani nga, tagsa-tagsa kahenerasyon, adunay mga natad nga natudluan o nasinati nila ang Dios. Amen ba? Nadawat nila kini, gikan sa ilahang kagikan, sa ilahang mga kaapo-apuhan, great-grandfathers, nadawat nila kining mga panudlo. Ang katawhang Hudiyo, gitudloan sa pagpasa sa ilang mga kinaadman. Kini mga Hudyo, gitudloan sila nga ipasa nila ang ilang mga kinaadman, mga nasinati o kapuslanan sa kaalam ngadto sa ilahang mga kaliwatan. Nahinumduman ninyo nga ang blessing o ang panalangin sa Dios hangtod sa 4th generation. Pero wala ni sabot, wala dito gibutang nga hangtod lamang sa 4th generation. Kung dili up to the 4th and 4th and 4th, never ending ang panaad sa Dios. Amen. Amen. Mao kini ang ipasa. Aduna sila'y tradisyon, kining mga Hebrew, adunay tradisyon nga ipasa nila ang ilahang mga kaalam, ang mga panudlo didto sa ilahang asaman? Kaliwatan. Amen. Gikan pa sa panahon ni Moses, gipahimangluan sila o gitudluan sila nga buhaton o tumanon kini. Karon matingala kano nga o mahitingala ka, mahibulong ka, kaayo nga ang mga Hudiyo nasayod gayod sa ilahang history or kasaysayan. Hangtod karon, though naay mga secular nga mga Hudyo, wala sila kay balo, kay mga secular man sila. Apan kining mga Hudyo nga sa atua pa mga Diyos nun, okay, relihiyoso, nasayod sila sa ilahang kasaysayan nga sama ba sa nahitabo lamang kahapon? Parang kahapon lamang, no? Ang mga panghitabo. Sama sa na ako'y ehemplo, sama sa Holocaust. 1937 ang Holocaust. No, nahitabo. Pero hangtod karon nakahibalo sila unsa ang history sa Holocaust. Na ako'y gitanaw about Holocaust, no, pero dili na nako istorya. Sobibor. Kabahin ni siya sa Holocaust survivors
Holocaust victims, Sobibor or night fog. So, makita man ninyo ni sa YouTube. Kini istorya sa Holocaust sama ba sa nahitabo lamang kahapon? Nga wala dili gyud nila nakalimtan. Ingon man na ay si Brother Amir na siya gi-post nga parang Tisha V'Av. So kining nabasa ninyo, kinsay nag-follow kay Brother Amir sa Instagram or Telegram, naa siya greetings didto, no? Kining Tisha V'Av kay adlaw ni siya sa pagsubo. Just remember, no, kining adlaw sa pagsubo, una ni siya nga history o kasaysayan kadtong gi-reject sa mga Hudyo or Israelita ang balaod unya kadtong na guba, no, na destroy ang first temple. So dugay na ni nahitabo apan naa pa sa ilang utok, naa pa sa ilahang kasing-kasing, naa sa ilahang kinabuhi, wala mawala. Hello mga igsoon. Kay ngano man kini kay pinaagi manggod kining ilang tradisyon kay pinaagi sa bakba, gikan sa bakba ngadto sa bakba. Gipasa nila sa ilang mga kaliwatan. Na ako'y pangutana, kinsa nakahinumdum sa inyo unsay nahitabo adtong panahon ni Bonifacio? Sa Katipunan. Ha? Wala na, no? Ha? Unsa nahitabo? Sidula lang daw. O tanawa. Di ba igurata, no? Sa atong history. Wala ta kay balo kung unsa. So, pero kining mga Hudyo, natiman-an yun nila, nga naman, ang ilahang mga kaapu-apuhan, gipasa jud sa ilahang mga kaliwatan. Mao ni ang gitawag nga mouth-to-mouth nga informasyon. Kini nahitabo sa ikatulo nga siglo, no? Nga gisulat kini nga tradisyon. O kini ang nahimong o nailhan o gitawag nga Talmud. Unsa ko, no? Tanawa ni Talmud, no? Kanang oral tradition, no? Kaning mga pulong nga ipasa nahimong Talmud. Kitaon sa ta? Talmud, di ba? So, Talmud. Okay. So, ang pagbalita o ang pagtudlo sa sunod nga henerasyon, usa ka butang nga kinahanglang buhaton sumala sa Biblia. Atong basahon ang Psalm 79 verse 13. Niingon diri, "Then we, your people, the sheep of your pasture, will praise you forever, from generation to generation. We will recount your praise." Tanawa? In Psalm 48 verse 13, niingon diri, "Consider well your ramparts, view her citadels, that you may tell of them to the next generation." Sa sunod nga kaliwatan. In Psalm 145 verse 4, "One generation will command your works to another. They will tell of your mighty acts." So tanawa, ang kaliwatan, ang bot pasabot, kinahanglan yun nga ipasa, no? Kining mga tradisyon. Murag legacy ba nila, no? Ipasa ang imong legacy. So adunay usa ka tradisyon o kultura o pamaagi ang mga Hudyo, pagtugyan o pagpasa sa kung unsa ang ilahang nadawat. Kini ang pamaagi nga nailhan o gitawag nga misura. Ingna daw misura. Kini gikan sa pulo nga Masor. Okay. So kini nagpasabot. Kining Masor nagpasabot ang pagtunol. Kasabot mong tunol? Pagtunol, pagtugyan. Kung imong gitunol, imong gitugyan, sakto ba? Dili ni mo na bawion kay imong magitunol. Pagtunol,
pagtugyan, pagpasa sa sunod, paghatag, pagbalhin, pagpiyal, o ipasa, ipadala. So kung imuhang gitugyan, imuhang gitunol, imong gipasa, nipiyal ka. Sabot mo piyal? Okay. So, nipiyal ka, imo mang gitunol. Kini ang pagtugyan nga puno sa pagkamatinud-anon sa usa ka sagradong kabilin. Unsa kuno? Sacred inheritance. Sagradong kabilin gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa sunod o sa lain nga kaliwatan. Apan, dili lang kay ang kaalam o pagtudlo ang gipasa. Lakip usab kining mga sumusunod atong tanawon. Unsa man ang gipasa niining masor. Ang kamatuoran, unsa kuno? Truth. Kamatuoran, pagtuo, kinaiya, batasan, kapuslanan sa kaalam, pamaagi sa kinabuhi, lifestyle, pamaagi sa kinabuhi, pagkigsaa diha sa pagkatao, ug ang pakigduyog diha sa Dios. Ang atong relasyon. Mauna ang gipiyal, gipasa, gitunol, gitugyan. Usa ka Hudyo nga rabay ang nagluhulagway niining pag-agiha. Gihulagway kini sa usa ka rabay sa ingon niini nga pamaagi. Ang misura, dili lang bahin sa pagtudlo sa usa ka tawo sa angay niyang mahibalan o masayran, kung dili kini mao ang pag-umol, pag-form, pag-umol, kining gipasa niya nga pulong, mag-umol sa usa ka tawo. Nasabtan nato mga igsoon? O pag-agak, giform ka, gigiya ka, giagak ka, sa usa ka tawo aron iyang matuman kung unsa ang gitawag kaniya nga mahimo niyang mamahimo siyang ingon ni ana. Okay? So, si Moses, atong tan-awon no, kining Mishnah, sa Hudyo, o yung Jewish Mishnah, sa Hudyo, kining gitawag nga Mishnah, mauni ang pinakaunang compilation, unang katipunan, compile nila, unang katipunan sa tradisyon, na sila compilation sa ilang mga tradisyon. Pinaagi sa bakba, oral. Okay? Sa bakba. Nag-ingon nga nadawat ni Moses, wala pa man sila'y kinsaraman ang makabasa sa Torah ni adtong sa panahon na. Kinsaraman. Katurang mga rabay. Ang mga rabay lang, ang mga tao dili man. So, oral ang pamaagi. Kita karon tanan, pwedeng tulo ka Biblia, lain-lain nga version, di ba? Hello? Mabasa nato. Sila pasa-pasa sa bakba lamang. Mauni kining Mishnah, pinakaunang katipunan sa tradisyon, pinaagi sa bakba nga nag-ingon. Tanawa ha, nag-ingon. Nadawat ni Moses ang Torah sa Sinai. Ug iyang gitunol kini kang Josue, kang Joshua. Okay? Gikan kang Josue ngadto sa mga ansyano or elders. Tigulang nga nanguna, mga elders. Ang mga tigulang ngadto sa propeta, prophets. O ang mga propeta nagtugyan niini ngadto sa mga sakop sa dakong katipunan. Katipunan, okay? Great Assembly. Busa atong palandungon mga igsoon, ang proseso sa pagbalhin o pagtugyan sa sunod nga henerasyon. Ang sumbanan sa Biblia niining mesura. Biblical pattern niining mesura. Atong basahon, diin gikuha sa mga Hudyo kining mga practice
gikan kang Moses. Deuteronomy 6, verse 6 to 8, atong mabasa, ningon diri, always, ingna daw, always, kanunay, always remember these commands I give you today. Mauni ang panudlo. Teach them to your children. Isulti kini, itudlo kini sa imong mga anak. And talk about them when you sit at home and walk along the road, when you lie down and when you get up. No, tanawa, sa paghigda, ingon man sa pagbangon, itudlo ka na sa inyong mga anak. Deuteronomy, NLT version, NCB to ganiha. Kini NLT New Living Translation, and you must commit yourselves wholeheartedly to the commands that I am giving you today. Repeat them. Ingna daw, repeat them again. Sublia, usab, again and again to your children. Talk about them when you are at home and when you are on the road, when you are going to the bed and when you are getting up. Mauni ang New Living Translation. Ang pamaagi sa misura kay nalakip o nahiusa sa kinabuhi o kultura sa mga Hudyo. So kining misura, kinabuhi o kultura ang nalakip niini, ang pamaagi sa pagkinabuhi. Okay. Si Moses, dili lang siya nagtudlo kang Josue. O Moswe, mauna. Dili ingon ana lamang. Apan iyang gipasa. Unsa kuno? Gipasa. Gipaambit usab kaniya. Wala naghinakog si Moses sa iyang pagpangulo. Sa leadership ni Moses, wala siya naghinakog. Iyang gipasa. Kay disciple man ni Moses, si Joshua. So iyang gipasa, iyang gipaambit ang iyang suod, no suod nga pakigduyog sa Dios. Ang iyang intimacy, iyang gi-share kang Josue. Ang mga balaang kaalam unsa ang iyang nadawat diha sa Dios, iyang gipasa kang Josue. Ang iyang kaisog, ang iyang hingpit nga pagsalig sa Dios ug uban pa, gipasa niya kang Josue. Tungod niini ang mesura, dili lamang ang pagbalhin sa kinabuhi. Hello mga igsoon. Ang Western education, puros radyod sila information. Okay? Puros sila pagpaambit sa kahibalo o mga information. Apan, ang misura, mauni ang kalahian. Ang misura nagpahayag o nag-ingon, ihatag nako ang akong kaugalingon, ang akong kinabuhi diha kanimo. Walay lain anak makahatag kung dili ang Ginoo. Sakto ba mga igsoon? Ihatag nako ang kaugalingon, ang akong kinabuhi, aron nga imong ipapadayon. Unsay mahimo? Gihatag kay aron ang purpose ipadayon. Nimo ang pagkamatinud-anon ang bisan unsa nga gitugyan o gipiyal sa Dios. So gitunol, gipasa, giambit ni Moses. Ang prinsipyo o pamaagi nga atong nakita diri sa Mizura, mao gayud ang gipasabot sa biblikanhong pag-agak o pagbansay. Hello mga igsoon. Hello sa mga nagtanaw online. Ikaduhang punto mga igsoon, ang biblikanhong pag-agak o pagbansay mao gayud ang misura. Unsa kuno? Biblikanhong pag-agak o pagbansay mao gayud ang misura. Basin dili nato kita hintil man ta, dili nato mapasa ang tradisyon sa mga Hudyo. Ang mga ilahang mga pagtulunan,
ang ilahang pamaagi sa kinabuhi. Kay Hudyo man sila. Apan isip tinunan, isip Kristohanon, atong maipasa ang pulong sa Dios ngadto sa sunod kaliwatan. Sa next generation, atong mapasa. Dili man nato mabuhat, mapasa ang mga tradisyon sa mga Hudyo, ang ilahang lifestyle, ang ilahang kinabuhi, pero atong mapasa ang pulong sa Dios. Amen. Sa mga kaliwatan, ang pamaagi ni Jesus nagsunod o nagikan sa pamaagi sa Misura. Kay Hudyo man siya. Okay? Si Jesus kay Sweto. Sweto siya. Kabalot mo Sweto? Sweto kaayo siya sa Misura. Expert siya. Isip usa ka Hudyo ug kini ang pamaagi nga nagpadayon gyud kaniya sa iyahang pagpangalagad ug pagkaylap, pagdaghan sa mga tumutuo sa ebanghelyo. Atong makita ang Misura sa dakong sugo o sa dakong mando, Great Commission. Atong mabasa sa Matthew 28 verse 19 to 20. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, and teaching them to obey everything. Ing na daw, obey everything I have commanded you. And surely, niingon si Jesus, I am with you always to the very end of the age. Atong makita diri mga igsoon sa ato ang gibasa. Gimanduan ta isip mga tinun-an o disipulo ni Kristo nga kinahanglan kitang mulakaw ug maghimo og mga tinun-an. Nagpasabot kini sa paghimo sa usa ka tawo nga tinun-an ni Jesus ug usa ka tawo nga magiyahan sa pagtuo. Kinahanglan nga sila mamahimong tinuod. Tanawa ha, magiyahan sila, magiyahan sa sakto. Ingon man nga mahimong tinuod nga mga sumusunod, followers, nga nabautismuhan sa tubig. Mauna ang mando. Ikaduha nga, ato silang, kinahanglan nato silang tudluan. We are to teach them. Atong tudluan, ang pulong nga pagtudlo o tudluan diri nagpasabot og hapsay o sistematikong pamaagi sa pagtudlo. Okay. Ang Grego gitawag kini og didasko. Ingna daw, didasko. Diin gikan ang pulong nga didactic. Na ay gitawag sa theology og systematic theology. Theoan. So gitawag ni siya og didactic theology. Kining mga panudlo kay dili kini pagtulunan nga malibog ang usa ka tinun-an nga tawo. Apan usa kini kapag tulunan nga adunay hanay, hapsay, unsa kuno? Hanay, hapsay nga pamaagi og organisado, organize sama sa paagi sa mga serye ni Pastor. Kinsay na kuan mo nakapuyan na mo sa series. Ni sa tinuod lang. Sa tinuod lang naamang gugoy na dungog yung sila nga taasa na sa kuan oy sa series ni Pastor. Kanang balik-balik man ang pagtubo isip isip tinun-an. Pero gipahinomduman ta nga ang pagtubo isip tinun-an, right? Sakto ba? Pero lain-lain ang gihisgutan. Step by step. Di man mahimo nga grade 1 ta, automatic nga first year high school na ka. Hello? Di man mahimo nga karon ka ni na born again, tudluan dayo nimo kining bag-ong nidawat kang Kristo uga lalom nga panudlo. Dili niya ni matulon.
sa tinuod lang. Kinahanglan step by step. Ang sa ang. Organize. Dili na tutuluan nga kabahin sa baptism karon sa sunod semana kabahin sa prosperity. Sa sunod semana kabahin sa pagtuo. Sa sunod semana na pod tudluan na pod nimo og success. So why system? Apan kining didactic o didasco systematic, no? Systematiko siya, organize siya nga pagtulunan. Nasabta na to mga igsoon. Ingon man sa mga nagtanaw online. So, angay natong tudluan sila, kining mga bagong mga nakadawat kang Hesus sa pagtuman. Hello? Kini mao ang pagbalhin sa kinabuhi sa matarong, husto ug sakto nga pagkinabuhi. Adunay na usab nga kinabuhi nga gipasa ngadto sa uban. Usa ka kinabuhi nga matuod, tinuod, nga nagpakita sa Ginoo nga adunay tinuod nga matinumanong kasing-kasing. Busa atong makita ang prinsipyo sa mga Hudyong misura nga gigamit diha sa pamaagi sa paghimo og disipulo sa Ginoong Hesus. Kining panudlo gisunod usab ni Pablo, ni Apostol Pablo, kini nga pamaagi isip usa ka Hudyo. Atong basahon sa 2 Timothy 2 verse 2. And the things you have heard. Unsa tong nabasa nato sa Salmo, what you have heard, di ba? Natimanan na to? Unsa tong nabasa nato ganiya sa Salmo? What you have heard. Kini sa 2 Timothy, gisunod pod ni San Pablo or Apostol Pablo. Naingon siya, and the things you have heard me say in the presence of many witnesses, entrust to reliable men, kasaligan nga mga tao, who will also qualified to teach others. In IV version 2. Sa NLT, ningon dire, you have heard inyong nadunggan. You have heard me teach things that I have confirmed by many reliable witnesses. Karon, ningon siya. Now, teach these truths to other trustworthy. Ina daw, trustworthy. Kasaligan nga mga katawhan. Ganiha, entrust to reliable men qualified to teach others, karon na pod kay trustworthy people who will be able to pass them to others. Okay. So atong subayon kini mga igsoon kining verse, kining bersikulo. Una, niingon si San Pablo, adunay usa ka butang nga nadungog. Unsa kuno? Nadungog. Kini mao ang usa ka butang nga nakatunan ug nadawat sa usa ka tawo. Gitudloan ni Pablo si Timoteo sa tanang bahin sa iyang kinabuhi. Way sikreto si Pablo. Kay si Timoteo, disipulo or spiritual son ni Pablo. So wala siya'y sikreto. Iyang gipadayag ang tanan. Unsa ba ang iyang kinabuhi sa tanang bahin sa iyang kinabuhi. Ug nasabtan ug nakatunan kining tanan ni Timoteo. Atong basahon 2 Timothy 3 verse 10 to 11. Ningon diri, you however know all about my teaching. Unsa kuno? Unsay gisulti ni San Pablo? Know all about sa akong mga panudlo. My way of life. Ang akong kinabuhi. Pamaagi sa akong kinabuhi. Wala ko nagsikreto kanimo Timoteo. My purpose.
faith, patience, love, endurance, paglahutay, persecutions, sufferings, mga pag-antos. Kining mga butang Timoteo kay nadunggan ni Timoteo gikan kang Pablo iyang nasayran. Mao kini ang mga butang nga nadungog og nasabtan ni Timoteo gikan kang Pablo. Kini ang mga pagtulunan ni Pablo nga nadunggan ni Timoteo gikan kang Pablo og iyahang nakatunan. No, tanawa, isip usa ka parang discipler to disciple. Disciple ni Pablo, si Timoteo, nakuha ni Timoteo ang pagtulunan tanan, mga sakripisyo, pag-antos, way of life ni Pablo, nakabalo si Timoteo. Ang butang nga nadungog, kinahanglang itugyan o isalig sa mga tao nga kasaligan. Hello? Ang pulong itugyan diri mausama sa pagpiyal. Okay? Kasabot ng pagpiyal. Pagpiyal, pagdeposito ug usa ka bililhong butang ngadto sa usa ka tawo aron iyang atimanon, bantayan ug panalipdan. Hatagan niya proteksyon. Na ako'y pangutana, kinsa diri ang naay kwarta sa bangko? Wala. Dili ko mangutang. Bitaw. Dili ko mangutang. Kinsay naay 1,000 man, syaro. 1,000. 2,000 piso. Kwarta man nagyapon. Dili na mini. Okay. Kinsay naay kwarta sa bangko? Di ba na Aber, ngano man mong nagdideposito be? Ngano man mong nagdeposito? Kay? Nisalig mo sa bangko. Nga unsa man? Mataguan ang inyong ang kwarta, di ba? Dili ta maamlak. Kabalo mo amlak. Ha? Dili ta ma-anti-money laundering. Okay. Dili iyagyag sa bangko. Oh, mauni ang kwarta ni Juan. Dili, di ba? Naatay kumpiyansa. Hello. Unsa ganitong bangko nga you can trust? Unsa to? Ha? Metrobank ba to? You are in good hands. Di ba, nindot kayo ang murag bait. Murag bait man na siya. You are in good hands. Sa mo ang bangko mo magdeposito. Oh, dili mo makawatan. Pero naay makawatan diha ba? Naay makawatan. Dili in good hands. Ay, alam, intro ba? Sorry ha. Bangko ra ba na nato? Okay, so balik ta. Nagdeposito ta kay ngano man nipiyal ta. At yung gitugyan didto kay kumpiyansa ta nga panalipdan sa usa ka tawo kadtong atong gihatag. Ang Grego nga pulong niini entrust, ang Grego nga pulong kay ingna pistos. Gikan sa pulong nga pistis. Lam, hapit na mapistin ba? Okay. Pistis. Nga. Okay. Nga, ang buot pasabot ni ining pistis, pagtuo di ay. Maay na lang, kay naay S. Bitaw, kay usahay, bitaw, tinuod bitaw nino, kanang joke time, no? Naabitaw sa niya, pisti. Ang pestin ba na pisti? Pero okay lang di ay na, kay tanawa ang pistis. Faith. Hello. Hello mga igsoon. Faith di ay ang but pasabot ni ini. No? Pistis. Gikan sa pulo, pistos. Okay? Ang pistos, gikan sa pulo nga pistis. Okay? Nga sa Binisaya, pagtuo. Okay? Busa ang Grego, nagtudlo sa mga tao nga kasaligan ug matinud-anon.
Kini sila mga tao nga mahimong nimong kasaligan. Makasalig ka. Mapialan nimo. Okay? O pagtuo. Dili nimo ihatag ang usa ka bililhong bahandi sa usa ka tawo nga dili kasaligan, dili matinud-anon. Hello mga igsoon. Na ako'y kaila nga well-known nga preacher. Naa siya'y tulo ka anak. Kiniha, Kristohano niya. Naa siya'y tulo ka anak. Naa iyang area nga ministry. Dato kaayo nga ministry. Apan ang mga anak, naa siya'y gihatag. Imuhan ni nga area. Gitugyan niya, gipiyal. Apan ang nahitabo, unsa man. Gusto sa usa, kontrolon ang tanan. Iyaha ang tanan. Unsay nahitabo, nawala ang ministry. Ngano man, kay ang iyang gipiyalan, dili di ay mapiyalan. Ang iyang legacy, nga maayo, ang gibilin niya nga legacy, nawala. Mauna nga, dili nato, kanang bililhon, no? Kanang bililhon nga butang. Atong ibilin, precious, may nga gagag precious. Bililhon nga butang. Basta lang ba nimo na ibutang? Panangita na amoy diamond. Sa inyong balay, basta lang ba nimo asa-asa nimo ibutang? Imong diamond? O bisa gold, nga 24 carats. Ha? Walay diamond? Moon lang? Nangatawa man sila si Sir Christine, moon lang siguro. Moon lang? Walay daya? Okay. Dili man nato basta-basta i-display ang imuhang diamond bisan asa-asa lang. Hello? Kay bililhon man na. Sakto ba mga igsoon? Ingunani po sa pulong sa Dios o pagtulunan sa Dios. Dili nato basta-basta isalig, ipiyal sa dili kasaligan ug dili matinud-anon nga dili makapanalipod sa usa ka butang nga bililhon. Ang kamaturan ni Kristo usa ka bililhong bahandi. Unsa ko no? Ang kamaturan, the truth of Christ, ang kamatuoran ni Kristo kay usa ka bililhon nga bahandi nga kinahanglan gyud kini isalig sa mga tawong matinud-anon ug makahimo usab sa pagpanalipod niini. Ug ang bililhong butang nga gipiyal sa kasaligang mga tao kinahanglang ipasa ngadto sa kwalipikadong mga lalaki nga makahimo sa pagtudlo sa uban. Dili niya gipiyalan siya. Apan iya lang gitipigan, dili ngon ana kinahanglan iyang ipasa, iyang ipiyal sa kwalipikado nga tinun-an. Nakahibalo ka nga ang ato ang nadungog ug nadawat dili lang aron tipigan. Ang atong nadunggan nga pulong mao na nga maayo pud ni nga kada pagkahuman sa ato ang wali sa main sermon na mag-share ta. Kay ngano man naa kay nasabtan nga sa imuhang grupo wala nila nasabtan. So pag-share nimo, pag-ambit nimo sa imuhang nasabtan, masabtan nila, makuha pud nila. Napasa nimo ang imong nakatunan, ingon man nga mapasa pud nila ang ilahang nasabtan diha sa grupo. Hello, naa ba tayo nakatunan ining grupo-grupo? No? Nadasig ba ta? Kay laylay manggod ang ato ang panabot, no? Ang ato ang understanding ba lahi-lahi man sa matag usa dili man tanan pareho. So ang iyang nasabtan mahimong dili masabtan sa uban. Sa pag-ambit nimo sa imong pagsulti, nasabtan na niya karon.
Unya naa po diyay nasabtan, nga wala po nimo nasabtan. Hello? Hello mga igsoon. Mauna nga kinahanglan, nga kanang ang atuang nadunggan, ang atuang nadawat, dili nato tipigan sa atuang kaugalingon. Kung dili atong ipasa ngadto sa uban. Apan kana nga mga tao kinahanglan, kanang pasahan, kinahanglan nga kwalipikado nga makatudlo sa uban. Okay? So kining pulong nga kwalipikado, qualified, mao ang usa ka butang nga kinahanglan natong makatunan. Kini batakan nga naghisgot sa takos nga mga tawo. Unsa kuno? Pag ingon kag qualified, takos ka, fit ka, haom ka ni anang posisyon. Okay? Qualified, kwalipikado nga tawo. Okay. Apan atong tanawon pa nga ato ning sabton pa sa dugang. Nahimo silang hapsay, kay qualified naman sila no. Nahimo silang hapsay o takos. Unsa kuno? Hapsay ug takos tungod kay nakab-ot nila ang hustong panahon. O nahiabot na sila sa ilang panahon. O igo na gyud sila sa panahon, sa oras. Miabot sila sa saktong panahon. Ang but ini pasabot mga igsuon, pag moingon kag kwalipikado, dili sa prutas pa, dili buro. Unsa kuno? Abot mo buro, no? Burong mangga. Giburo ba? Gikalburo, dili day burong mangga. Lahi din ning buro sa Tagalog, burong kanin, burong tilapia, burong isda. Kalburo. Okay, kalburo. Dili kalburo ang imong gipiyalan. Dili kalburo, dili linghod. Sabot mo linghod. Okay, dili buro, dili linghod. Dili sa Tagalog pa, hinog sa pilit, kalboro, okay? O sa Binisaya, alang-alang. Kay pinugusman. Ang atong piyalan mga igsoon, naghisgot sa pagkahamtong. Ingna daw, pagkahamtong. Matured. Maturity. Ang leksyon diri mga igsoon, mao ang gitudluan o giagak ang mga tao hangtod nga moabot sila sa ilang hingkod. No, kanang hinog na, hingkod, mature na, nga panuigon, hangtod nga sila mutubo ug mulambo sa ilahang pagtuo, sa ilang paglakaw, sa ilang pagkinabuhi at tubangan sa Dios. Apan nagtuo nga kining mga tawhana nga numang nagmature, niagi sila og mga proseso, sakto ba? Proseso sa pagbansay. Sakto ba? Mga igsoon? Kay dili manggug ka mag-mature kung dili ka moagi sa pagbansay, sa training. So naay proseso sa maturity. Mao nga didactic, systematic, no? Naay system ang pagtudlo sa pulong sa Dios. Dili grade 1 mo ambak na kadayon dito sa first year. Kinahanglan ang to ang. Nasabta nato mga igsoon. Si Jesus, mitudlo siya sa iyang batanong mga disipulo. Hangtod nga sila nahimo nga magdala sa ebanghelyo ngadto sa tibuok kalibutan ug sa mga pagdisipulo. Si Jesus kadtong panahon na 30 years. Okay? 30 years siya nipili sa iyahang 12 disciples. And 3.5 years, iyang gibansay ang iyahang mga disipulo. Timani, nga ang iyang mga disipulo, ang pinakatigulang lang adtong panahon na si Pedro. Kay si Pedro minyo na siya, naa siya asawa, naa siya anak. Apan kining mga uban nga disipulo, mga bata pa, naaapa sa mga edad nga 17, 18, 19. Mga bata pa, murag mga teenager pa lang sila, no? Teenager pa lang sila. Gibansay ni Jesus sa tulo
ug tunga ka tuig. Ug kining mga pagtudlo ni Jesus, epektibo uban ang 12. Kaning mentoring ni Jesus sa iyang 12 disciples, epektibo. Pinaagi kanila ang kalibutan na usab ni kaylap ang ebanghelyo uban sa mensahe nga ilahang gihatag. Atong makita akong nabasa na ako nga si Thomas. Di ba naingon ta si Thomas doubter, kuan man na siya kanang unsa ning doubter sa Bisaya? Ha? Di ba dili siya mutuo nga tinuod jud si Jesus tong hangtod nga dili niya makita ang bangag sa kamot, di ba? Madudahon. Doubter. Pero kay balo ba mo, kinsa ang nag-spread sa ebanghelyo sa India? Thomas. Si Tomas. Tanawa. Maingon ang tao, wala na ang pagtuo. Wala na siya pagsalig. Pero, ang India, nadala ni Thomas ngadto sa Dios. Hallelujah ba? Hallelujah. Mao niya ang nahimo effective ang pag-mentoring, ang pag-agak ug paggiya, pagtudlo ni Jesus sa iyang 12 ka mga disipulo. Ni kaylap ang mensahe sa ebanghelyo sa tibuok kalibutan. Apan ang yugo sa pagtudlo mga igsoon nahimong instrumento sa pagpakaylap sa ebanghelyo. Ang palasanon ni Jesus ang yugo. Nahimo kining instrumento sa pagpakaylap sa ebanghelyo. Ang ebanghelyo nagdala sa pagtulunan ni Jesus, teaching ni Jesus, ang iyahang kinabuhi, ang iyahang pag-antos, ang iyahang kadaugan, o ang pagbalik ni Jesus. Kini mao ang palasanon ni Jesus na napasa niya ngadto sa iyahang mga disipulo. Hello mga igsoon. Hello sa mga nagtan-aw online. Si Jesus, wala niya gitipigan ang iyahang kinabuhi. Iyang giyagyad, iyang gitunol, iyang gipasa, iyang gipaambit sa 12 niya nga mga tinunan. O kini nahimong mga epektibo nga mga disipulo. Amen. Ang balaang espiritu nagpadayon sa pagbuhat sa biblikal nga misura sa ato ang kinabuhi. Sa atong panahon, isip New Testament believers. Sa atong panahon, nagpadayon sa pagbuhat ang sa biblikal nga misura. Biblikal ha, dili Jewish misura ha. Biblikal, Bible. Okay? Siya ang atong magtududlo karon ubos kang Jesus, ang balaang espiritu. Mao kini ang giingon ni Jesus bahin sa ministeryo sa balaang espiritu. Niingon siya sa John 14 verse 25 to 26. All this, kining tanan, all this I have spoken while still with you. But the Counselor, ang balaang espiritu, but the Counselor, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name. Ang balaang amahan nga magpadala sa ako ang ngalan. No? Sa pangalan ni Kristo. Tanawa, gi-honor, gipasidunggan sa amahan si Kristo. Iyang gipadala ang balaang Espiritu Santo sa pangalan ni Jesus. In my name, sa akong ngalan, will teach you all things. Unsa ko no? Pinili ba? Selective ba? All things. And will remind you, magpahinumdum kaninyo of everything I have said to you. So ang balaang Espiritu Santo ang magpahinumdum kanato sa tanang butang nga gitudlo ni Jesus. Amen. Ang balaang Espiritu Santo mao ang nagpatunhay, nagpreserbar
sa pagtulunan sa Ginoo diha sa mga tao ug siya usab ang naghatag og gahom kanila sa matinumanong pagpasa niini ngadto sa uban. Hallelujah. Hallelujah ba? Mao kini ang iyang gibuhat sa atong pagkadisipulo ug pagtudlo, paggiya nga buhat. Kita kinahanglang magyugo, mahiusa sa balaang espiritu ug tugutan nga tudluan ta sa balaang espiritu. Dili ta mumubuhat sa ministry, bisan unsa mang ministry nga naata, nga walay paggiya sa balaang Espiritu Santo. Kay balo mo nga no? Kay makapuyan lang mo. Mo na gitawag burn out. Unsa ko no? Unsa man mo nasunog? Burn out, may nga, ay burn ako, anak ko, gikapoy nako sa ministry, nga naman, wala man mo giuban ng balaang espiritu, mo gikapoy ka. Hello? Nga nung daghang magreklamo pag naa sa ministry, ilahang kaugalingong kusugman ang ilang gigamit. Wala man sila ni salig sa balaang espiritu. Hello mga igsuon. Hello, silent night. Hapit na, July naman. Oh, next week, September na. Sus, kadali na. Hala, kinsa man tong December ang mag-birthday, tigulang na pud mo. Okay? Ha? Ay, August pa? Pastila ng senior. Abi na ako September na, dili pa dayo silent night. Okay, holy night. Okay. Okay, mga igsoon. Tugutan nato ang balaang Espiritu Santo nga tudluan ta. Hello. Sa ingon nga ang sumbananan sa bag-ong tugon, New Testament, dili usa ka mechanical nga tradisyon apan ang pagpasa pinaagi sa Espiritu, Holy Spirit. Ang ebanghelyo gipasa niini nga paagi ug ang paagi sa kinabuhi ni Kristo. Sa atong ministry sa evangelism o sa mga discipleship, ang atong gipasa diha nga mensahe kay ang kinabuhi ni Kristo, ang kamaturan ni Kristo. Kinsa ba si Kristo? Ang mga pag-antos ni Kristo, ang gugma ni Kristo, ang kadaugan ni Kristo. Amen. Dili atong kaugalingong ebanghelyo ang atong dadon sa mga katawan, kung dili ang pagtulunan, ang paagi sa kinabuhi ni Kristo. Nga kita magkinabuhi sama ni Kristo. Amen ba, mga igsoon? Ang ebanghelyo gipasa niini nga paagi. Ang hagit sa matag, usa ka nato, mao ang pagkahamtong, mag-mature ta, pagkahamtong. Hamtong og kasaligan sa pagdawat, sa pagtulunan, sa pulong og sa kinabuhi ni Kristo, aron kining atong maipasa ngadto sa uban. Kinahanglan mag-mature ta sa atong pag-ila kang Kristo. Amen. Ang pagkahamtong sa pagtuo, makita kung ang ato ang nahisayran, ang ato ang nahibaluan, kung giun sa pagtudlo sa usa ka tawo sa Ginoo. Dili gyud ta may hamtong hangtod nga naatay gitudluan. Kay balo ba mo mga igsoon nga kung magtudlo ta, makat-on pud ta? Kung mag-serve ta, makat-on pud ta? Alimbawa sa Children's Church, sa sister church. Naingon siya nga, pastora, siya? Ayun siya nga, lisod ba ani kay naamang good mi sa kanang hell, end times na mino. Siya, ang mga bata ba, pag kanong kalayo nga kuan, murag nahadlok na sila ba. Unya, ingon siya, kinahanglan po ko magtuon, tunan yun na ako ang lesson. Kay naamay mga pangutana ang mga bata.
Maulaw daw po siya nga dili niya matubag. Mauna nga, ang teacher, makat-on yun nga, magtuon. Unsa may imong itudlo kung wala kay nakatunan. Unsa po nato pag-disciple kung ikaw mismo, dili kay balo nga, disciple dahi ka. Di ba? So maipasa nimo kung unsa ang naa kanimo. Hello? Hello mga igsoon. Og diha ni anang pamaagi, mahamtong pud ta. Mag-mature pud ta. Sakto ba mga igsoon? Ingon man sa mga nagtan-aw online. Okay. So hinumdumi nga ang kahamtong, ang kahimtang, atong tanawon mga kahimtang sa mga magtutuo sa Hebrewanon nga gisulat ni Pablo. Atong tanawon sila ha, sa Hebrews 5, verse 11 to 4, unsay gisulti ni Pablo. Ningon siya, we have much to say about this, but it is hard to explain because you are. Unsay nakabutang diha? Slow to learn. Kanang hinay ang inyuhang panabot sa aray ko. Di ba? Kana bang sakit ba? Kanang masultian ka nga, hinay man kag uy, wala man kakasabot. Di ba? Pero biblical di ay ni. Ningon si Pablo, di ka ma-offend ani. Ningon siya, lisod ka yung sultian mo ingon ani nga mga panudlo. Lisod ka ay mag-eksplikar. Kay hinay man inyong panabot. Hello? Ningon siya, nagpadayon siya. In fact, though by this time, you ought to be teachers, mentors, you need someone to teach you the elementary truths of God. God's Word all over again. You need milk, not solid food. Yan siya nga, mga bata pa man mo, dapat karon ay magdudlo na mo, naunsa man mo, uy. Di ba? Naunsa man mo. Hinay man kayo inyong utok, in short. In short, hinay kayo mong utok ba? Di ba? Sakit ba, dili? Sakit. Naigo ta? Oo. Naigo ta. Kinahanglan pag yun ninyong kuan, kining gatas. Dili gahi nga pagkaon. Ngayon siya, padayon pa siya. Anyone who lives on milk, being still an infant, is not acquainted with the teaching about righteousness. Ang but pasabot kung spiritual milk lang gyapon ato ang giinom, dili man na makaon no, ang gatas mahimo lang kung powder imong kauno na. Kung milk lang gyapon ato ang gikaon, kita di ay kay mga immature. Immature pa. Dili pa ta makasugakod, sabot mong sugakod. Dili pa ta makasugakod sa mga padudlo, kabahin sa pagkamatarong. But solid food is for the mature, who by constant use have trained themselves. Natanawa mga igsoon. Atong palandungon kining kagool, kasubo ni Pablo, niining mga tawhana, niining mga Hebreo, mga taga-Hebreo. Dili sila kasaligan, but pasabot. Labi pa nga, dili pud sila hanas, dili sila takos, nga ipasa ngadto sa uban ang ilahang nadungog. Og nadawat sa ingon, kinahanglan kita nga muhamtong mga igsuon. At na may game ana nga kanang pass the message ba to? Unsay pangalan na Pastora Mike? Ha? Kana bang una-una? For example, 10. Na ako'y nakita nga, for God so loved, na action. Pag abot sa last gani, lain na ang iyang action. Nawala na tong for God so loved. Ha? Ano sa to? Message relay. Kung
message relay. Now, kung hinay ang atong panabot ug pagsabot, pagdungog, mali man atong mapasa, di ba? Sakto ba, dili? Mali. But pasabot. Kung mali ang ato ang piyalan sa pulong sa Dios, immature pa, di pa siya makasugakod sa pagpasa sa message. Kaya nga naman, siya gani mismo, kinahanglan pang explain ka lang. Di ba? So kinahanglan usa nga, muhamtong. Unsa ko no? Kinahanglan muhamtong aron siya kasaligan ug angay sa buluhaton. Ug dayon makakaton kita unsaon, no? Unsaon pagpuhunan kita. Makaton ta unsaon pagpuhunan ug magahin sa atoang kaugalingon sa pagtudlo sa uban ngadto sa ngadto. Sa English, eventually. Ngadto sa ngadto, mahimong mapuslanon sa pagtudlo sa uban mahitungod sa pagtuo sa kinabuhi ni Jesus. Niining paagiha ang cycle, ang pagtuyok, nagpadayon. Hello? Walay katapusan. Nagpadayon. Hello mga igsoon. Ang isulti sa sunod nga kaliwatan o henerasyon, ang makatingalang mga binuhatan, ang makatingala nga mga pagdayig o pagbayaw sa Dios. Atong tugutan ang balaang Espiritu Santo, ingon nga bansayon ta, tugutan nato nga bansayon ta sa atong agalon, sa ato ang teacher, sa ato ang master nga si Jesus. Kay kita malipayong magyugo, uban kaniya, ug kay malipayon man kita, wala man ta na burn out, makakaton ta gikan kaniya. Hinumdumi kanunay, niingon si Jesus, learn from me. Makaton kamo kanako. Take my yoke and learn from me. So, mga igsoon, mauni ang gisulti ni Jesus nga kita makaton diha kaniya. Unsa may angay natong makatunan? Nga siya nahigugma kanato. Siya nagsakripisyo kanato. Nga siya madaugon. Isip tao madaugon siya. Nga ang ato ang Ginoo mubalik pag-usab. Amen. Amen. Mubalik pag-usab sa Jesus. Mauna nga kung unsa nga ato ang nadungog, unsa ang atong nadawat, atong ihatag, atong ipasa, atong itudlo sa mga tao nga mapiyalan, kasaligan, ug ilang panalipdan ang pulong sa Dios. Amen. Amen. Hallelujah ba? Amen. Pakpakan nato ang Dios.